Wa isagpayan ning usa ka magtutudlo ang iyang kakapoy mahatod lang ang mga pinaskuhan ngadto sa mga kabataan. Ug dili kini mga duwaan sukway sa mga nandang regalo matag Pasko kundi mga libro kini nga naghatag og kaalam. Unsa kaha ang nakapadasig niya mga kapuso nga mohatag. Ato siyang ilailahon karon og sayran usab ang iyang adbokasiya. Dayag kaayo sa mga naong niiningdulaan sa 200 ka mga bata sa lungsod sa Tuburan ang kalipay ug kamaya human makadawat og pinaskuhan gikan sa usa ka individual kauban ang uban nga mga volunteers. Ikatulo ka tuig na kini sa project books ni Richie Bihasa kansang adbokasiya makatampo sa paghatag og kaalam sa mga kabatan-unan. Usa kani sa mga objectives sa project books kay kini maghatag og giya sa kaalam kundi kini mahimong instrumento kung unsaon pagsuwat o pagbasa. Wa niya igsapayan ang kakapoy gikan sa trabaho, makita lang ang pahiyom sa mga bata nga iyang nahatagan. Ang mga elementary students sa Cogon Primary School nakadawat og mga storybooks, drawing materials, coin banks, towel ug mga pagkaon. Gihimo ni Rich ang mga proyekto tungod sa iyang kasinatian kaniadto nga kuwang siya og libro dihang nag-eskwela pa. Maong gusto niya di kini maagian sa uban nga mga kabataan. Ubay-ubay na nga mga libro ug uban pang school requirements ang iyang nahatag sa mga bata nga sama niya kaniadto wa usay ikapalit. Karong panahona, gusto ni Richie mapabatyag sa mga kabataan ang esensya sa Kapaskuhan. Just like life is about being collectivist. You should think other people. You should give love to other people, not just only for material things, but also the respect that you give, especially when it comes to the organization nga ako na partner. That's the big thing. That's the real essence, to show respect. Uban ni Demi Hernani, Nico Sireno, Balitang Bisdak.